Cagayan de Oro City magpabilin sa MECQ hangtod sa petsa 30 sa bulan sa Hunyo. Samtang pipila ka establishmento nga nag-operate karon bisan bawal ang naisyuhan og OVR. Aniya ang report. Sa gipagawas nga bag-ong quarantine classifications sa mga probinsya ug syudad sa nasod kagabi sa National IATF, i-extend niini hangtod June 30 ang MECQ status sa Cagayan de Oro City. Kini gumikan sa parayong pagtaas sa new COVID-19 cases. Sa kasamtangan, naga-average ang syudad og kapin 100 new cases matag adlaw. Inoon, taas usab ang porsyento sa mga naka-recover. Pahimangno sa LGU sa katawhan nga walay kausaban sa patakarang ipatuman. Alang sa mga mugawas sa mga panimalay, kinahanglang magdala sa ilang valid ID, QR code, barangay exit pass alang sa mga dili apor ug company ID alang sa mga apor. Here in Cagayan de Oro, the things can be done a lot faster, a lot better, a lot bigger, a lot more efficiently if we work with each other. Kung magtinabangay lang ta, daghan na nga itong mahimo. Samtang atol sa padayong operasyon nga ginahimo sa LGU, pipila ka establishmento ang nasakpang nag-operate. Susama na lang niini ang usa ka spa nga nag-abli nga lagpas pagayod sa curfew hours nga hugot gibawal ubos sa MECQ. Tungod niini, ipang-isyuhan sa CDO disiplina muna advocacy team ang operator sa spa ug mga customer og OVR. Lately, nag-operate sila, kaya ilang signages open yun. And allegedly, daghan pa daw kayo nga mga spa operators gapon nga patago, no? Nga ga-open. Sa barangay Kamaman-an, 6 ka hamtong ug 5 ka minor de edad sab ang nasakpan sa barangay nga nag-inom sa pampublikong lugar. Gipang-isyuhan kini og OVR samtang ang mga minor de edad gipapauli na lamang sa otoridad. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.